batul sa dako nga kalihukan dito sa Zamboanga del Sur. Ako mo'y nag-represent sa Ludabi, Cebu chapter. 20 akong kontra, ako ni Daog. Ang titulo sa bala, Alimatmat. Kining alimatmat ug ato gining hubaron bunga sa imahinasyon. Alimatmat. Sa akong pagkahibugso sa sabakan sa gipakamutya kong kalibutan. Mao kini ang unang alimatmat. Uban ka na. Sa buntag ibaktas ko ang kaharuan. Matahom ug manindot nga kinabuhi ug ang kabuhong sa bahandi. Gilaw sa bulawan, tinaginting sa salapi, habol sa kadagaya daw lapyo nga subol nga migakos sa bugnaw nga kiluki. Sa kabuntagon mo'y musugat sa atong pananaw ang nipis nga apin sa langit nga gigilis sa kahayag sa pag-ong nahibugso na sila. Talan-aw nga walay bisan jutay nga kangit-ngit nga gipili sa milabay nga kagabi. Alimatmat sa uto. Sa kautuhon, misiglak ang adlaw sa kuman nga kain. Ang iyang aligitin sa kainit apan wala kini magapahiray sa bagong gitid nga nagpaabot sa panunog aron tuksan ang duyamok sa kagabi. Pagkasakit mo ya sa mga laptik ug mga lapdos sa naglagiting mong kainit, apan dili makapasok, dili makapagbagumikan kay gipatuna mo na niya ng lunangan sa makilas nga katagpawan. Alimatmat sa hapon. Sa kahaponon misahid ang adlaw sa kasal. Wala mo kuno ang bahakat sa nagmaya nga linala. Dili upag ang larawan sa panagway nga nakigtigi sa kahaponon samtang ning galamhan migimo. Ang gilaw sa kahimatngon sahi sa migiswid nga subol nga migakos sa bugnaw nga kilungki. Ang mga inagahad o mga pag-udag sa nagakairog nga panahon di as pagtugsaw sa adlaw sa kimba sa kasadpan nagbilin og mga butang nga dili mahimong hikalimtan tungod kay nakit-ambit ikaw sa kalibutanong kasaysayan. Busa gikan karon ug sa mga adlaw nga taliabot sa pupuhon ta ang mga balita nga gisibyas sa kahanginan. Dunganon tas pagpunggit ang kasing-kasing panahon og diwa nga nagsaoy-saoy sa tanaman sa buhit ang mga damgo ug dili mahimong hikalimtan tungod kay gikuli ikaw sa kapanahunan. Bakbak mo ay puting si ulo kay nag-undo. Salamat. Okay. Salamat, Cesar Albor. Wala paglubad.